Ay, magluto na sad ko. O, para paniudto. Mag-itlog na siguro ko na kinayahong na mantika. Naapoy, kaldero. Pero sao na lang ni Ron nga. Tilayo abaya diri sa tindahan. Focus ko kadto ani. Isa ka? Palit mo itlog kay magluto ko para paniudto. Ay, sus, pastilan, mga agyo ni mo, pre. Panga, yung ka ba? Itlog! Kalayo atong tindahan mo, ato baka dito. Tara, oh! Unsa ron sana imong gidalalid? Patanumon ko nimog mais. Si patanumon. Lungagon, tani. Unsa? Lungagon? Si Milya naman gud na. Si Milya, nga mo man makita ni mo sa highway nga ginabaligya, ginalungag-lungag nila ba? Sos, ni mulit, mahurot ka lang gina isa kapustihan ni mga kahoy. Dili ginamumok kay pertin ng guwanga. Jesus, naana po na istorya ni mo, Dams. Ako ang ibilin. Nga paglakaw na ko, imuhan ni kaunon, suluhon rin mo. Oh, pag sululid, ikaw rin taon na para mahurot ang ipon ni mo na. Naunsa naman ka, Dams. Sumok pa man ni. O, bisag pislito ni mo, bata pa man gud ni. Si bata nga laya naman gani na. Si guwang. Gawas ra na guwang, pero ang sulod ani, panite, di ba? Bata pa kayo. Mamods pa ba, mamods? Di bang ko na maotong malungag lid ba? Pertingin ang guwanga agad green, mangguto ka na brown naman. Tistingin ako panit na, di ba? Perting gahiya. Ah, sige, palita na. Unay, para mga ako. Palita ng isa. Sige, okay para mga kayo. Sige, bata pa ni. Atal. Yan. Lupat ng mga kaya na lupat. Kaya na lupat. Bata pa na, oh. Mambol, estanan. Sinaw kayo. Mau ni malagkit. Malagkit. Malagkit si Punong. Perting ang gahiya, oh. Puro nagbataw. Gahi ba day? Gay, hagtok yun day. Gahi yun siya gamay. O, tanawar ko nagapahong-pahong ni mo. Di ka mo tuon ako. Nya, unsa na to ni Dams? Ilabay lang na to ni. Labay ayo sa isa ilabay. Pwede ni may mong popcorn. O, ang suroy. Lagi mo mo ginagamit ko nila. Nani? O, ang mais. Gahi man. Dalili kay nilid. Nani kay mga kuan, nani kay matika dia. Kita klaro ana. Nya ato sa ning kanon. Sakto kayo. Daw, kuan ni daw. Daon ni mo? Uy, ano? Tagsaon? Sige. Ano? Daw, tugay mo human ani. Uy, gahi mo gid siya tinuod oh. Antos lang kay lamili kini mo human ni. Yummy. Wow. Pana? Nya, untay sunod. Ano pa tariya? Kom. Kin, Dams. Puro ka na to ikaw nagana ni oy. Ano uga siguro? Wala si Dili na ugasan, tanawa lang ko. Surya. Lid, unsa ray una ilunod ani lid? Ako pa sige pangutan na. Murag iuna man siguro ng mais siguro. Ah, sige, ibutangan ako ah. Uy, isa. Oh shit. Ang mga bataan ni. Yung kay butang una. Murag kini man siguro bason pa man ang una ng karahay. Abas on day. Oo. Bason butangan mo na siya. Bantu rawan ang buto. Mau gani no, tanawa lagi, palpak lagi, pagkatrabaho lagi. Butangan ako bi. Ibutangi. Sure ka ng trabaho, Adams? Anaon ka na? Paabot ang lid, mamukal lagi ni Ron. Ops, tanawa, nimbukal na. Yummy. Yummy. Wow. Yummy. Wala, ni buto-buto na pre, di ka tamadamay, anak pre. Kalma lid, mo na sign nga hapit na maluto ang popcorn lid. Abri daw, Dam, sige daw. O sige, tanawa ha. Uy, Awak kita ka nga mambuto. buto diyan, oy. Oh. Anaon nila? Ano? Daw. Sira day. Ano ka? Ayan, bigyan na, para makahugaw ka. Abre, para makahumaw, kapag sa kita sa mantika. Uy, di ko na. Oh, ano ba? Ayaw si karaw-karaw ba? Ako pasagdiin ko ba? Wow. Dams, wala na nagbuto-buto, murag hurot na to ba? Sige, brian ako, tanaw na to. Sige, brian. Oh, lamiya, pagkaluto eh. Okay na kayo, no? Gusto pa may ulat ni Moran? Sa una na kay mga unta. Sige, dali. Putang. Urot. Upo.
luto dre. Hinay lang. Init kayo. Oh, dakaan na lidoy. Lami lang at abot ay. Oh, ay hurot kay balikan na to na ulan. Sama na. Da! Padang nabili no? Gawag, kabalo di jangan luto ali Dams. Di pa sayang no? Sa Dams. Tabangan. Ay, kaya mo tak asin. Sama ni pagkaluto. Ay, Yung lamig mangyap na. wag yan sila tabang kayo. Yung lamig yapon kay popcorn na popcorn. Kung popcorn nun, siya, wag yung kuhan mo lang luto, no? Hindi ka ni? Kaloy. Lo esa. Aman ka rin magigat ng mais. Ito, Dams, patuka, bitaw ni sa manok, bitaw sa akong angkol. Halo ka, patay ka. Wala di ka rin yung manok ron. Hindi, day, pagkaon mo ni sa manok, mais, pagyapon niyo. Di ba kaon nga? Pwede ang gyapon ni sa manok, basta dalo na ko ni. Uy, pangata ka na. Eh, ano man? Murag, imuha nga. Ako atong mais, dala. Uy, Ako may nagluto na lin. Agalas gawa ni bataoy. Sayang nga sa kumbutin ng mantika na gastoy niya. Siya rin nagkaon-kaon. Ang minatri ba, ipagkaon mo ni mong manok. Kadi man mo kaong popcorn ng manok. Lin! Ayawasan ni bataoy. Lin!